Shabbat Shalom sa tanang mga Messianic, Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo mga Israelita nga napatlaag sa tibuok Pilipinas, o Shabbat Shalom sa tibuok Israel. Shalom Aleino, we all call Israel, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Maayong gabi kanatong tanan may igsoon. Welcome na usab sa atong mubo nga pagpaambit sa pulong sa kamaturan, pulong sa Elohim dinhi sa social media. So, kain ano gikulim lasot dabar migid haimit. Ela biad haimit. Kaya wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Anhin na punta sa sunod nga topic mga igsoon. Ato'y padayon ng topic nga itong miaging Sabado, yung miaging Berni sa gabi nga nagkauluhan nga unsa ang sala karon, unsa ang sunod nga sala sa katawhan. Ang sunod nga sala sa katawhan mga igsoon mao ang pagsalikway sa kamatuoran. Ang pagsalikway sa kamatuoran mao ang usa ka dako ug seryoso nga sala batok sa Elohim. Atong basahon ang 2 Timoteo o 2 Tesalonica 2:9. Ang taong yawanon ngadto ni siya sa unahan mga igsoon. 2 Tesalonica 2:9 ngadto sa unahan. Ang taong yawanon sa complete Jewish Bible, kanang taong yawanon diya tao nga mibulag sa iyang kaugalingon gikan sa Torah. Mao na ang nakasulat dito sa complete Jewish Bible. Ang tao nga mibulag sa iyang kaugalingon gikan sa Torah. Sa ato pa wala siya Torah nga gisunod, wala siya Torah nga kinabuhi, wala siya Torah nga gituman. So ang tawag na taong yawanon. Sa laing version, tao sa sala, a man of sin. So, atong ipadayon, ang taong yawanon, ang tao nga mibulag siyang kaugalingon gikan sa Torah, muanhi nga may gahom ni Satanas, og maghimo sa tanang matang sa milagro, og mga buhat nga katingalahan. Versikulo 10, gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagonon. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata og higugma ang kamatuoran, kung gibuhat man nila kini, maluwas unta sila. Pagalaglagon ang wala mudawat o wala mahigugma sa kamatuoran. Unsa ang kamatuoran nga wala nila dawata? O unsa ang kamatuoran nga ilang gisalikway? Una, mao ang Torah. Ikaduha, ang matuod nga ngalan sa atong Adonai Yeshua HaMashiach. Matod pa sa Salmo 119 versikulo 142. Sa complete Jewish Bible, giingon niya, your righteousness is eternal righteousness, and your Torah is truth. Sa Hebreo, tzedkakha tzedik li'olam, u'toratcha imit. Ang Torah nga ilang gisalikway, mao di ay untay makaluwas kanila mga igsoon, nga kung ila pa kining gibuhat, maluwas unta sila. Matud pa sa Tesalonica nga atong gibasa, di pa matud-an sa Salmo nga ang kamatuoran nga ilang gisalikway mao ang Torah, kay ang Torah mao ang kamatuoran. Matud pa sa Salmo 119:142, ang imong balaod mao ang kamatuoran. Sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 11, gihatag ko kanila ang akong mga balaod o gipasabot ko sila niini aron tumano nila kini og sa ingon maluwas sila. Klaro nga ang pagtuman sa balaod makapaluwas di ay. Kanang balaod mo na ang Torah sa Hebreo mga igsoon. Ang pagtuman di ay sa Torah makapaluwas di ay. Sa Santiago kapitulo 1 versikulo 25 nagkanayon, apan ang tao nga magasusi pag-ayo sa hingpit nga balaod nga naghatag og kagawasan sa mga tao ug magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Elohim ang iyang buhaton, kay dili man siya kotobra diha sa pagpamati. Unsay giingon diya may igsoon, ang tao kuno nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga balaod nga naghatag og kagawasan sa mga tao. Sa laing version sa English giingon diya, but he who looks into the perfect Torah of freedom and continues not being a hearer who forgets, but a doer of the work, this man will be blessed in what he does. Sa ato pamigsoon, dunay gitawag nga perfect Torah of freedom. Hingpit nga Torah
alang sa kagawasan mga kaigsuonan. Gihisgotan sa Santiago 1:25. Ang hingpit nga balaod nga naghatag og kagawasan sa tao nga kung imong tinguhaon, imong buhaton ug magpadayon ka sa pagbuhat nini, dili kay igo ra kang maminaw, o kung maminaw dili nimo kalimtan kining tawhana panalinginan sa bisan unsa nga iyang pagabuhaton. Di ba ang Torah importante? Ang Torah gisgutan gyapon ni Apostol Jacob o Santiago nga dunay perfect Torah. Perfect Torah of freedom. Nga mao kana ang Torah nga gitawag niyog Torah of Moshe. Sa Ezekiel 20:12 atong ipadayon. Dugang pa niini gihatag usab kanila ang adlawng igpapahulay aron tamdo nila ingon nga usa ka ilhanan tali kanako ug kanila aron masayra nila nga ako ang Adonai maoy nagpili kanila. Sa ato pa mga igsoon, ang pagtuman sa Shabbat makapaluwas kanila kay nganuan usa guna ka ilhanan mga kaigsunan sa iyang katawhan. Di ba? Dugang panini gihatag ko usab kanila ang adlaw igpapahulay aron tamdo nila ingon nga usa ka ilhanan tali kanako ug kanila. Muna nga ang pagtuman sa Shabbat makapaluwas na nimo kay usa kana siya ka ilhanan sa iyang katawhan. So sa may ilhanan nimo kung wa kay Shabbat? Buot ipasabot nga dili ka maluwas kung wala kanimo ang maong ilhanan. Karon, mangutana ko kaninyo mga ison, unsa may imong ilhanan nga ikaw katawhan sa Elohim? Pangita ko no og mga bersikulo diya nga dunay mga laing butang nga nagpakita nga mahimong ilhanan sa imong pagkakatawhan sa Elohim. Kay sumala sa among pagtuon sa balaang kasulatan, kusara ka ilhanan ang iyang gihatag sa iyang katawhan, mao ra gyud ang Shabbat. Ang pagtamod sa Shabbat mao ra gyud ilhanan sa iyang katawhan. So, kung wala kanimo ang ilhanan sa iyang katawhan, maluwas ka di ay. Bitaw matuman ginang Matthew 7:21 nga ingon dili ang tanan magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadtong nagtuman sa kabuoton sa akong amahan. Unya magkanayon ang mga tao, Ginoo. Di ba nagwali mi tungod sa imong ngalan? Nagpropesya mi tungod sa imong ngalan? Nagpagula mig mga yawa tungod sa imong ngalan? Nag-ayo mig masakiton tungod sa imong ngalan? Naghimo mig milagro tungod sa imong ngalan? Unsay tubag sa Adonai? Huwag ang Adonai mo tubag kanila, wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamo kanakong mga mamumuhat ug dautan. Nya nganong ipasiatab man ninyo ang inyong mga milagro nga nahitabo sa inyong simbahan. Nganong ipasiatab ninyo ang mga testimonyo ng mga milagro nga inyo kunong nasinati diya sa inyong simbahan nga dili man daay kana mo'y ilhanan. Dili man na madawat nga ilhanan siyang katawhan. Kay kung madawat pa na nga isip ilhanan siyang katawhan ang milagro nga imong nahimo, pag-claim unta nining City 21, 22, 23 diya sa Mateo, ningon ang Adonai, hali, naghimo kang milagro tungod sa imong ngalan, hali, katawhan ta ka. Nagpagula kag yawa tungod sa imong ngalan, hali, katawhan ta ka. Mo na ilhanan katawhan ta mo ni ana unta. Pero sa tubag, wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamong mga mamumuhat og dautan nganong wa man mailhi kay walay ilhanan, kay usa lang ang ilhanan. Ang bugtong ilhanan siyang katawhan, mao lang ang Shabbat, mao ang pagbantay sa adlaw igpapahulay. Mao ra ang pagbantay sa adlaw igpapahulay. Malakyas 4:4 matud pa diri maigsoon, hinumdumi ninyo ang balaod ni Moises nga akong alagad. Ang mga tulmanon ug mga sugo nga gihatag ko kaniya dito sa bukid sa Horeb aron ipatuman sa tanang katawhan sa Israel. Tanawara, inig-abot sa katapusang mga adlaw, kay future man ni mga igsoon, umalabot pa man ipahinumduman sa Adonai ang balaod ni Moises. Wa siya mingon, kalimti na ninyo ang balaod ni Moises, kay grasya na karon. Maluwas na ang tao, pinagis pagtuo, pinagis grasya, o walay buhat. Apan o si tubo niya, hinumdumi ninyo ang balaod ni Moises nga akong alagad. Ang mga tulumanon ug mga sugo nga gihatag kaniya dito sa bukid sa Horeb aron ipatuman sa tanang katawhan sa Israel. Yes, katawhan lang sa Israel ang gisugo sa pagtuman niini. Way labot ang mga kaliwat ni Esau. Kung imong gibati nga kaliwat ka ni Esau, ay na lang paghunahunag kaluwasan. Kaya wagi kay labot.
Kung imong gibati kaliwat kang Ismael, ayaw na lang pangandoy kaluwasan kay wa kay labot. Kung imong gibati nga kaliwat ka ni Kanaan, ayaw pangandoy sa kaluwasan kay wa kay labot. Kay ang pagpatuman sa mga balaod ug sugo alang lamang sa katawhan sa Israel. Kung imong gibati nga katawhan ka sa Israel, kaliwat ka sa Israel, nang tumana ang sugo ug balaod. Kay mao ni tugon sa Adonai sa tanang kaliwat ug katawhan sa Israel. Timan imong igsuon nga kining gisulti ni Propeta Malakias, nagtudlo pa kini sa umalabot nga pagbalik sa atong Adonai. Karon, kung imong isalikway ang balaod, imong gisalikway ang kamaturan, kay ang balaod mao ang kamaturan. Sumala pa sa Salmo 119, 142. Roma 3:31. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod? Tungod sa pagtuo, wala hinunoa gilig-o nato ang balaod. Ang atong pagtuo dili magasalikway sa balaod. Karon kung imong isalikway ang balaod, imong gisalikway ang kamaturan. Kay ang balaod mao ang kamaturan. Busa si Apostol Pablo nag-ingon, nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala hinunoa gilig-on hinuon nato ang balaod. Roma 3:31. So diri nato makita mga igsuon nga ang tinuod nga pagtuo mao ang pagtuo nga sama sa mga apostoles. Pagtuo nga naglig-on hinuon sa balaod. Kanang pagtuo nga nagwagtang sa balaod mao kana ang sayop nga pagtuo. Dili kana pagtuo nga sama sa pagtuo sa mga apostoles. Kay ang Roma 7:12 nag-ingon, Obiken hatorah kedoshya wihamitswa kedoshya Yeshara wituba. Sa ingon ang Torah balaan o ang mitzvah ang sugo balaan, matarong og maayo. So kung imong isalikway ang balaod, unom kabutang ang imong gisalikway. Una, ang kamatuoran imong gisalikway. Pag isalikway nimo ang balaod, ang imong gisalikway mao ang kamatuoran, ang balaan, ikatulo ang matarong imong gisalikway. Ikaapat, ang maayo, imong gisalikway. Ang kaluwasan, imong gisalikway. O ang kinabuhi, imong gisalikway. Kay ang pagsalikway sa balaod o mga kasuguan, mao ang pagsalikway sa kamaturan, sa balaan, sa matarong, sa maayo, sa kaluwasan o kinabuhi. Mao kini ang resulta sa pagsalikway sa kamaturan. 2 Tesalonica 2:11 atong padayon sa bersikulo 11 sa 2 Tesalonica 2. Tungod niini gipadad-an sila sa Elohim og dakong kalibog aron motuo sila sa baka. Mao nay resulta sa imong pagsalikway sa kamaturan. Mao nay resulta sa imong pagsalikway sa Torah. Padad-an ka sa Elohim og dakong kalibog, libog na ang imong utok aron motuo ka sa baka. Aron motuo sila sa baka. Unsa ang baka nga ilang gituohan? Ang baka nga doktrina. Motuo niya sila sa bakak ng mga milagro nga himuon unya nining tao sa sala. Taong yawanon, ang tao nga mibulag siyang kagalingon gikan sa Torah. Motuo unya sila sa bakak ng mga testimonyo, sa bakak nga ebanghelyo sa mga relihiyon. Unsa ang bakak nga ebanghelyo sa relihiyon? Kanang moingon sila, mga igsoon, gugma ang Dios. O kay gugma man ang Dios, dili siya buot nga ang tao iyang laglagon, busa ang tanan iya gayong luwason. Mo na ang bakak mga igsoon nga ebanghelyo sa reliyon. Ang Dios gugma, ang Dios grasya, nakabantay mo. Halos ang tanang mga reliyon karon nga nagpadaghan og maayo sa ilang mga membro, sa ilang mga simbahan, ang permiwali gugma, gugma, gugma ang Dios. O wala na sila magwali nga ang Dios musilot sa mga taong daotan, musilot sa mga taong malinapason sa iyang sugog balaod. Mga igsoon, kining akong pagwali kaninyo sa kamatuoran, mao ang pagluwas kaninyo mga kaigsonan gikan sa umalabot nga silot. Munay timan-i. Munay timan-i. Pagluwas kaninyo gikan sa umalabot nga silot kay ako nahigugma kaninyo mga kaigsonan. Tinuod nga ang kamatuoran sakit, apan makaluwas kini kaninyo.
Apan kung magpalingog-lingog kamo, ang silot giandam na alang kaninyo. Sumala sa atong gibasa sa 2 Tesalonica. Muabot niya ang panahon nga wala nay panahon sa pag-ikyas gikan sa silot. Mahimong ulahi na ang tanan, ulahi ra ba ang pagbasol. Atong ipadayon sa bersikulo 12. Og aron kasilutan ang tanan nga wala mutuo sa kamatuoran, apan nagpatuyang hinuon sa pagpakasala. Aron kasilutan ang tanan nga wala mutuo sa Torah, mga kaigsunan, kay ang Torah mao ang kamatuoran. Og ang wala mutuo ni Adonai Yeshua, kay si Adonai Yeshua mao ang kamatuoran. Nagpatuyang hinuon sila sa pagpakasala. Unsa ang sala? Ang sala mao ang paglapas sa Torah. Sa ato pa, nagpatuyang sila sa paglapas sa Torah. Mauna, nga base sa Biblia, mga kaigsunan, ang mga Kristiyanos nga pagtuo, wala gayoy kaluwasan. Kundili ang silot, ang giandam sa Elohim, alang kanila. Subo, paminaw. Sakit, paminaw. Apan, mao ang kamatuoran. Timan-i nga ang Torah o si Adonai Yeshua usara. Kay ang Torah mao ang kamatuoran, sumala sa Salmo 119:142, si Adonai Yeshua usab mao ang dalan, kamatuoran o kinabuhi, sumala sa Juan 14:6. Og ang Torah usab mao ang kinabuhi, sumala sa Deuteronomio 32:46 ngadto 47 nga nagkanayon. Miingon siya kanila, itisok sa inyong kasing-kasing ang tanan nga gisulti ko kaninyo niining adlaw. Ipatuman kini sa inyong mga anak, aron ilang matngunan pag-ayo ang tanan nga giingon niining balaod, niining Torah. 47. Dili kini butang nga katiaw-tiawan, kay mao kini ang tibuok ninyong kinabuhi. Unsa ang Torah nga gisulti ni Moises? Unsa ang Torah nga gisulti ni Moises? Dili butang nga katiaw-tiawan. Dili ka komedyahan ang Torah, kay mao kini ang tibuok ninyong kinabuhi. Ang Torah, dimudo ang Torah mangisuon, mao di ay ang atong tibuok nga kinabuhi. Kung tumano ninyo kini, magpuyo ka mugdugay dito sa yuta nga inyong panag-iyahon, tabok sa Jordan. Sa Leviticus 18:5, nag-ingon sad, busa, matngunin ninyo ang akong mga tulumanon, o ang akong mga sugo, kay ang magtuman niini makabaton og kinabuhi. Kita ninyo? Unsa ang Torah? Ang pagtuman sa Torah, makabaton ka og kinabuhi. Busa, matngunin ninyo ang akong mga tulumanon, matod pa sa Adonai Elohim. O ang akong mga sugo, kay ang magtuman niini makabaton og kinabuhi. Ako mao ang Adonai. Ako mao ang Yudhuwahi. Ang Torah balaan, matarong og maayo. Sumala sa Roma 7:12. Natural, si Adonai Yeshua sab balaan, matarong og maayo. Sa ato pa, ang Torah mausab ang kaluwasan. Mga kaigsunan, ang Torah mausab ang kaluwasan. Ezekiel 20:11, mabasa nato dito kaganina. Siyempre, si Adonai Yeshua mao ang atong kaluwasan. Buhat 4:12, di ba? Walay lain nga ngalan nga gihatag gikan sa silong sa langit ngadto sa tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan ha, dili lang kay Israel ra. Gihatag ang ngalan sa tibuok kalibutan, di kay Israel ra. Tibuok kalibutan, usara ka ngalan ang gihatag. Sa tibuok kalibutan, usara ka ngalan ang gihatag nga pinaagi niini maluwas kita. Ug kanang ngalan mao ang original nga ngalan niya sa Hebreo, Yeshua HaMashiach. Dili mahitabo nga Jesus Christ. Dili mahitabo nga Isa Almasi. Dili mahitabo nga Isom Kristo. Dili mahitabo nga Yesus Kristos. Ang ngalan sa Hebreo nga gilitok ni Anghel Gabriel ngadto kang Miriam kang Yosef, Bekarata et Shimo Yeshua. Matod pa, bagatawgon mo ang iyang ngalan nga Yeshua, mga igsoon. 1 Corintios 7:19, kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasubuan sa Elohim.
Tanawa ang gingon ni Apostol Pablo. Nga naman, nga ang pagtuo karon sa mga Kristiyanos nagwagtang man sa mga balaod o mga kasuguan. Ha? Pagpakita ka na nga ang pagtuo sa mga Kristiyanos, dili pareha sa pagtuo sa mga apostoles. Di ba mga igsoon? Dapat manunta nga ang sumbanan sa atong pagtuo, mao gyud ang pagtuo sa mga apostoles. Pagtuo nga naglid-on hinuon sa balaod. Dili magwagtang sa balaod. Tinuod ba gayon nga kamong mga Kristiyanos nagsunod ni Apostol Pablo? Unsay giingon ni Apostol Pablo? Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa mga kasuguan sa Elohim, dili ang pagsupak. Nya nganong kamong mga pastor haniti magid kayong musupak sa mga sugog balaod. Iwali pa niyo sa mga tao nga wa ni balaod kay grasya na taron. Di ba nayabag ka? Di ba naburingog ka? Kinsa man ka nga mubangga sa sugog balaod sa Elohim? Creator, magbubuhat sa langit ug sa yuta, iya ng sugo, imong kontrahon, imong banggaon, kinsa man ka? Makapangahas ka sa pagsupak sa pulong sa imong magbubuhat, nag-ila makaka nga kanang pulong sa daang tugon, pulong na sa imong magbubuhat. Kanya nganong imo mang supakon? Di ba niyabag ka na? Musukol ka na sa imong amahan? Musukol ka na sa imong magbubuhat? Di ba niyabag ka na? Hinuktuki ka na mga igsoon. Santiago 2:8 nagkanayon, kung tumano ninyo ang balaod sa gingharian, nga anaa sa kasulatan nga nag-ingon, higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon, husto ang inyong gibuhat. Unsa maning gisulti ni Apostol Jacob 2:8, kung tumano ninyo ang balaod sa gingharian, ang Torah mga igsoon gitawag niya balaod sa gingharian. Kay ingon niya, ang balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan. Ang kasulatan niyang gisgutan mao ang Old Testament nga atong nailhan. Kay walay New Testament sa ilang panahon. Ha? Walay New Testament. Wala magbitbit si Apostol si Jacob o Apostol Santiago, wa siya magbitbit og libro Mateo. Wa magbitbit si Apostol Santiago og libro ni Apostol Pablo, wala. Kining kasulatan nga iyang ingon diri, daang tugo ni. Kanang ingon higugma ang imong sikataw sama sa imong kaugalingon. Husto ang inyong gibuhat. Sa ato pa ang balaod nga anaa sa Tanakh, kanang kasulatan niya mao na ang Tanakh, mao ang balaod sa gingharian. Unya imong isalikway, imong lapason ang Shabbat. Gikutlo kini ni Apostol Jacob sa libro sa Leviticus 19:18. Mabasa na. Leviticus 19:18. Higugmaa ang imong isikataw sama sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mo na diya 19:18 sa Leviticus. Atong ipadayon sa bersikulo 9 diri sa Santiago 2:9. Apan kung inyong pilion ang inyong tagdon, nakasala kamo, ug ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. So naay balaod nga mohukom na to. Wa moingon si Santiago nga wala nay balaod. Grasya na taron nga kung inyong pilion ang pagtagad sa inyong sikataw, nakasala kamo og ang grasya maghukom kaninyo nga malapason. Ana unta. Pero sa gingon niya, ang balaod magahukom kaninyo nga malapason. Sa ato pa naagi ay nag-exist nga Torah, balaod sa Elohim mga igsoon. Sa bersikulo 10, kay ang naglapas bisan usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Ang napulo kasugo nituman sa mga born again, ayaw pagbaton og laing Dios, tuman sila. Ayaw pagbuhat og liig ninilok nga larawan, gituman as mga Pentecostal, gituman as mga Protestante, gituman as mga born again, gituman sa mga Baptist. Unya, tahura ang imong amahan ug inahan. Ilan ang gituman? Ayaw pasipalahi ang ngalan sa Elohim. Kuno, di kuno sila magpasipala, bisag wa sila kay lastinod ngalan. Pero ang adlawng ipapahulay, ang ikaupat nga sugo, hinumdumi ang adlaw ipapahulay balaan na kini, maoywa nila tumana. Kay ang pagtahod sa aman og inahan, uyon sila. Ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw panapaw, ayaw pagsaksig bakak, ayaw kaibog sa asawa sa musikataw, sa balay sa musikataw, sa mga kabtangan ngaya sa musikataw, ayaw kaibog niya na. Nituman sila ni ana, siyam kasugo, gituman sa tanang mga Kristiyanos.
Apan ang ikaupat na sugo nga hinumdumi ang adto ipapahulay, wala nila tumana. Ug unsay giingon ni Apostol Santiago, kung naglapas ka sa bisan usa lamang ka sugo, sa balaod nakalapas ka sa tanan. So way kwenta ang inyong siyam ka mga sugo nga gituman kung inyong lapason ang ilhanan sa iyang katawhan nga mao ang Shabbat, mga kaigsunan. 1 Juan 5:2 ug 3 unsay giingon diya? Mailan nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Elohim. Kung higugmao nato ang Elohim og tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga naghigugma nato ang Elohim mao nga gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Dili di ay ang pagsigig ingon nga I love you Lord maoy ilhanan nga nahigugma ka sa Elohim. Dili di ay ang pagsigig kanta-kanta ilhanan nga nahigugma ka sa Elohim. Ang pagtuman di ay sa iyang sugo maoy ilhanan nga nahigugma kita kaniya, mga kaigsunan. Maunay giingon sa atong Adonai Yeshua, if you love me, keep my commandments. Juan 14:15 na siya. Og sa Juan 15:10 giingon diya, kung tumano ninyo ang ako mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan og nagpabilin sa iyang gugma. Si Adonai Yeshua mismo nagtuman sa sugo sa iyang amahan, samtang ang mga pastor nagsupak sa sugo sa amahan. Kauban day mo ni Adonai Yeshua. Amo nang ingon si Adonai Yeshua sa Matthew City, wala ako makailakan ninyo. Kay ako nagtuman sa sugo sa amahan, kamo nagsupak sa sugo sa amahan. Unya maingon mo, Lord, nag-ayo mig masakiton tungod sa mga ngalan. Naghimumig milagro tungod sa mga ngalan. Nagpagula mig mga yawa tungod sa mga ngalan. Nagpropesya mi tungod sa mga ngalan. Nagsanyaw mi sa imong pulong tungod sa mga ngalan. Tubag ang Adonai, wala ako makailakan ninyo. Hindi ta kauban. Nagtuman ko sa sugo sa akong amahan. Kamo nagsupak. Kauban ay mo. Ilhon day kanya. Di kagyod niya ilhan. Di kagyod niya mailhan. Di kagyod niya ilhon nga kauban mo. Muna nga laglag sa impierno ang dangatan sa mga supakan sa balaod, mga igsoon. Siya nagtuman sa sugo sa iyang amahan. Kung tinuod ka nga nahigugma sa Elohim, dili lisod tumanon ang mga sugo sa Elohim. Pero kamong mga pastor, klaro lang, ikapolo ra gyud og kwarta ang inyong gihigugma. Mura na giapas ninyo sa inyong pagpamastor ang pagpangubrag ikapolo, mga kaigsunan. Mauna nga maglisod mo sa pagtuman sa mga sugog balaod. Kaya kung tumanon ninyo ang sugog balaod, huwag na may kubrahay sa ikapulo. Kung makasabot ka sa iyang balaod, kay ang gitugahan sa pagkubras ikapulo, ang mga libita nga mga pari lamang. Ikaw nga pastor, wa kay lisensya sa pagpangubrag ikapulo. Huwag mabasa sa Biblia nga ang mga pastoran gihatagag lisensya sa pagpangubrag ikapulo sa mga tao. O kung atong tun-an ang Torah, ang ikapulo nga gisgutan sa una, dili kwarta. Kung dili, abot sa imong kayutaan, abot bunga sa imong yuta, abot sa imong makahayupan, dili kwarta. Samtang karon inyong giilad ang mga tao, nga inyong gipangubrahan og ikapulo, kwarta, gikan sa opisina, kwarta, gikan sa construction, kwarta, gikan sa negosyo, o 15 na dato, kamong mga pastor. Samtang ang inyong mga membro nagpabilin sa maugyapon nga kahintang. 1 Juan 2:3-6, giingon pa diya sa 1 Juan 2, versikulo 3 nga 6, kung tumano nato ang mga sugo sa Elohim, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Unsaon pagsiguro nga nakaila kita sa Elohim? Kung tumano nato ang iyang mga sugo. Dayag nga kung imong gisupak ang iyang mga sugo, sigurado usab nga wala ka makaila sa Elohim. Unsay silot sa wala makaila sa Elohim, mga kaigsunan? Ako, tanan mga Christians, tanan mga born again, tanan mga Pentecostal, sigurado ko 100% wa mo makaila sa Elohim. So mala diri sa Juan 2:3 ngadto sa 6. Ang ilhanan nga nakaila ka sa Elohim, nagtuman ka sa sugo. So kay wa man mo magtuman sa sugog balaod, kamo mga Kristiyanos, be, unsa ilhanan nga nakaila mo? Ako 100% musulti, wa gyud mo makaila sa Elohim. Kay ang tinuod nga nakaila sa Elohim, nagtuman sa iyang sugo.
Ha? Ang nagsupak sa sugo sa Elohim, sigurado usab nga wala makaila sa Elohim. O ang silot, unsa may silot, sa wala makaila sa Elohim. Unsa ilhanang wa ka kaila sa Elohim, kay wa ka magtuman siyang sugo. Kung unsay silot, sa wa magtuman siyang sugo, kay wa na makaila sa Elohim. Unsay silot, sa wa makaila sa Elohim. 2 Tesalonica 1:8. Muanhi siya uban sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala makaila sa Elohim ug ni adtong wala mudawat sa maayong balita mahitungod sa atong Adonai Yeshua. Tatanawa, ha? Imperno gyud ay ang silot sa wala makaila sa Elohim mga igsoon. Imperno ang silot. Unsa ilhanan nga wala ka makaila kaniya kay wala ka magtuman sa iyang mga sugog balaod. Lisod ba ni sabton mga igsoon? O gahi lang gyud mong ulo. Ano yung pagmuta na? Lisod ba ni sabton nga mensahe? O gahi lang gyud mong ulo? O wala lang gyud mo'y gugma sa Elohim? Kaya kung tinuod lagi mong nahigugma sa Elohim, mutuman mo siyang sugo. Di mo makidibate. Pau siya bat Adonai, may problema. Balaan na imong adlaw papuli, balaan na mo. Kung saan adlaw ang Shabbat, Sabado. O sige. Undang tag Domingo, balhin tag Sabado, kay nahigugma tas Elohim. Nakasimpol. Kung nahigugma ka sa Elohim, pero buwa ka mahigugma sa Elohim, magsigi kag pangatarungan. Makigdebate ka, bahin sa iyang sugog balaod, bahin sa iyang Shabbat. Kaya wa man ka mahigugma sa Elohim. Versikulo 4, kung may muingon, nakaila ako sa Elohim, apan wala magtuman siyang gisugo, bakakon ka ng tawhana o wala kaniyang kamaturan. Say, kita ninyo may soon. Ang tanang mga Kristiyanos na sigig ingon, nakaila sila sa Elohim, apan wala magtuman siyang gisugo, bakakon ka ng tawhana. Si Apostol Yukanan, mo'y nagsulti niya na, bakakon ka. Liars, evil ka. Ha? Bakakon ka, mga kaigsunan. Kung wala ka mahigugma o wala ka magtuman sa iyang sugo, bakakon ka o wala kanimo ang kamaturan. Sige mo ingon nga nakaila mo sa Elohim, apan wala mo magtuman sa iyang mga sugo, mga bakakon mong dagko. Ha? Mga bakakon mong dagko. Versikulo 5, apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahimpit diha kaniya ang gugma sa Elohim. Ang nagtuman sa iyang sugo, kanindot paminaw, ang nagtuman sa iyang sugo, nahimpit diha kaniya ang gugma sa Elohim. Sa ato pa, himpit di ay diri kanamo ang gugma sa Elohim, kay kalipay manamo ang pagtuman sa iyang sugo. Kalipay namo ang pagsaulog sa iyang mga kapistahan. Kalipay namo ang pagsaulog sa iyang Shabbat, ang pagbalaan sa adlawng igpapahulay. Kalipay namo ang pagbiya sa mga hugaw, mga pagkaon nga gidili sa Leviticus 11. Niyo, unsay giingon diri sa 5? Ang nagtuman sa iyang sugo, nahimpit diha kaniya ang gugma sa Elohim. Mahibaloan nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Elohim pinaagi niini. 6. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Elohim, kinahanglan magkinabuhi sama kang Yeshua HaMashiach. Unsa di ay ang pagkinabuhi ni Yeshua HaMashiach? Nagtuman sa sugo siyang amahan, sumala sa Juan 15:10, nagtuman siya sa sugo siyang amahan. Unya, unsay gingon diri sa 6 yung kanan, ang nag-ingon nga siya anaa sa Elohim, kinahanglan magkinabuhi sama kang Yeshua HaMashiach. Unsa man ang pagkinabuhi ni Yeshua HaMashiach? Nagsupak sa sugo siyang amahan o nagtuman? Nagtuman sa sugo siyang amahan. Magkinabuhi ta, ingon niya na. Ha? Siya ang atong hingpit nga panigingnan, si Adonai Yeshua HaMashiach. Unsay kasiguruhan nga nakaila ka sa Elohim? Nagtuman ka sa mga sugo. Busa halos ang tanang mga reliyon, mga bakako. Kay sige ingon na nakaila kuno sila sa Elohim, pero wala magtuman sa kasuguan sa Elohim, mao nga sila pulos mga bakako. Hoy, mga Kristiyanos, dili makapaluwas kaninyo ang pagsigig ingon, I love you Lord. Di na makapaluwas ninyo. Ang pagtuman sa sugog balaod sa Elohim, maunay makapaluwas ninyo. Sundan ninyo ang mga propeta o ang mga apostolis. Sundo na to ang mga propeta o ang mga apostolis. Lucas 4:16, o niya miadto si Yeshua sa Nazaret. Yeshua na sa miadto sa Nazaret. Diin siya magdako og sumala sa iyang naandan
miadto siya sa sinagoga sa adlaw ng papahulay. Mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Oh, karon, unsa inyong ikasulti nga ang atong hingpit nga panig-ingnan nga mao si Adonai Yeshua, Sabado man siya musulod sa sinagoga, dili man sa adlaw Domingo. Unya nganong kamong mga Protestante, Baptist, Pentecostal, born again, nganong Domingo man mo musulod? Tinuod ba nga nagsunod mo sa panig-ingnan? Nagsunod mo sa atong ehemplo nga mao si Adonai Yeshua, mao ang Misaya? Nga siya musulod man di ay sa sinagoga matag Sabado? Ha? Dili man dahil sa adlaw Domingo? Sabado ba dahil ning gisgutan diri adlaw papahulay? Yes, Sabado. Sumala sa atong basahon na siya sa mala sa Lucas 4:16 mga igsoon sa Spanish nga Biblia. Oh, sa Spanish Bible ingon dia. E veno a Nazaret, donde había sido criado, e entro el día sábado en la sinagoga, conforme a su costumbre, e se levantó a leer. Tiaw na, sa Espanyol nga pagkasulti, e vino a Nazaret, donde había sido criado, e entro el día sábado, en la sinagoga. Mga igsoon, ang Shabbat, Sabado, dili Saturday. Munang kamong mga secret namer, ayaw mo paglipong-lipong sa inyong kawalingon, nga ang Shabbat inyong itumbok sa Saturday. Kay ang Shabbat ug ang Saturday, wala ka na sila'y relasyon, walay kalambigitan. Ako na nang gipasabot ninyo mga igsoon. Example na ko ba? Si Daniel, pag-abot niya dito sa Babylonia, giusab ang iyang ngalan og Belteshazzar. Ni Nabucodonosor, ang pangutana, nawala ba ang iyang pagka-Daniel? Nagpabilin. Si Yosef, anak ni Jacob, pag-abot niya sa Ehipto, nahimo siyang gobernador, gibunyagan siya ni Paraon ug ngalan nga Chitnat Paniyak. Ang pangutana, nawala ba ang iyang pagka-Yosef? Wala. Sa diha nga ang Sabado, ang Shabbat, gibutangan og ngalan sa Gregorian calendar og Saturday, nawala ba ang pagka-Shabbat? Nawala ba ang Sabado? Wala mawala. Nagpabilin ang Shabbat, nagpabilin ang Sabado o kanang Saturday. Dili ka na mo'y hubad sa Sabado. Ang Saturday, dili ka na mo'y in-English sa Shabbat. Mga bright, mga mo. Mga professional, mga mo. Kung anong bugo man mo. Nanuwa mo kasabot nga ang Shabbat o ang Saturday. Wala'y kalamigitan. Kay ang Shabbat, dili Saturday o ang Saturday, dili Shabbat. Munang ayaw mo paglipong-lipong siyang kagalingon, nga inyong i-focus, inyong iduot ang inyong sayop, nga inyong yung ipugos, nga ang Shabbat, Saturday, pagkabugo, mga professional manuta, bugo man kayo. Uy, kasimple niya na, walay kalambigitan ang Shabbat o ang Saturday. Kay ang in-English sa Shabbat, rest day, dili Saturday. Ang Saturday, gikan as Greek, Saturn. Day, adlaw ni Saturno. Kunya, mao ba na meaning sa Shabbat? Ikumpara ko no ang meaning. Unsay meaning sa Saturday o unsay meaning sa Shabbat. Nya nganong imo magyud silang ipares, imo magyud silang i-match, itakdo. Pagkabugo gini mga tawhan ng mga wandering Shabbat, mga lipong ug utok. Mga lipong ug utok, mga buringog ug utok. Kini mga wandering Shabbat mga igsoon. Munang ang ilang Shabbat, mapuntag Martes, Merkoles, Huwebes, Domingo, Lunes, Martes. Mabirnis usahay ang ilang Shabbat. Nagsigig lokso-lokso kay mga boringog mga utok. Mo na hitabo ninyo, mga secret namer nga mga wandering Shabbat, mga boringog ug utok. Huway hibang kaagan, huway kaalam sa kamatuoran. Oh, ang Shabbat, Sabado, dili Saturday, nga maoy pagtuo sa uban nga mga wandering Sabbath. Karon, unsay sala sa katawhan, balik tas tema, unsay sala sa katawhan. Ang sala sa katawhan mao ang pagsalikway sa kamatuoran nga mao ang Torah. O ang pagsalikway sa orihinal nga ngalan sa Misaya nga mao ang Mashiach, mao ang Yeshua. Mo ni sala karon sa katawhan. Himan-in ninyo, unsay sala nimo brad, unsay sala nimo sister. Ang sala nimo mao ang pagsalikway nimo sa Torah. Pagsalikway sa kamatuoran
Pagsalikway sa original nga ngalan sa Misaya nga mao ang Yeshua kay nagpabilin kay Dios sa Hesus, niadto ka sa Yaosya, niadto ka sa mga Yaswa, Yahusya, wa na di na tinuod nga ngalan sa Misaya mga igsoon. Di na mo'y Hebrew name sa Misaya ang Yaswa, Yahoswa, Yahosya, Yaos. Na pa Yaosya, wa na sa Biblia, wa na sa Hebrew mga kaigsunan. Karon akong balikon nga ang pagsalikway sa balaod og sa mga kasuguan og sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach mao ang pagsalikway sa kamatuoran, pagsalikway sa balaan, pagsalikway sa matarong, pagsalikway sa maayo, pagsalikway sa kaluwasan, o pagsalikway sa kinabuhi. Mauna ang inyong mga kasalanan. Am Yisrael Kai, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ini ang inyong ubos nga laga diha sa Dunay. Matef Gideon Silva, magaingon kaninyong tanan, nga bulahan ng tao, nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo og magatuman niini, hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.